Shalom alino, Real Call Israel, ang kalinaw manakanatok sa tibok Israel. Amen. Hallelujah. Kiin ano'y kulayim lasot dabar ni ginahimit, ilabi at haimit, kaya wala kinay mahimubatok sa mga pulong sa kamaturan, kundi sa pagdapig sa kamaturan. Binisaya lang yapunta. Roma 10:4, kay si Yeshua mao ang katapusan sa balaod, aron himuong matarong sa Elohim ang tanan nga may pagtuo. So, naining bersikulo mga kaigsunan, halos ang tanang mga Kristiyanos, mga kahintilan na sa laag, mga kaigsunan, napunta sa pagkawala na balaod. Tungod aning bersikulo ha, manakatong klarohon, unsang balaora ang natapos. Diha kang Yeshua, Misaya, mga kaigsunan. Ang tanan ba nga balaod? Lakip ba ang Shabbat? Lakip ba ang napulo kasugo? O specific lang ba kini sa mga halad bahin sa dugo sa turong baka o mga kanding? No? Kay mauning hinungdan nga daghang mga Kristiyanos ang nangasalaag sa sayop nga pagsabot o may resulta sa pagsalikway sa Shabbat sa Elohim. Kay kasagaran nila lagi ang mindset sa Kristiyanos i-general ritso pag makadungog og balaod. Wala sila specific ba nga pag tanaw ana unsang matangan ni ang buot ipasabot. So sa Hebrehanon 10 matubag na diya unsang balaora ang natapos. Sa Hebrehanon 10 mga kaigsunan uno nga tusunahan ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit og dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. So unsang balaora ang dili hingpit? Ang bahin ba sa Shabbat o ang bahin sa halad nga dugo sa mananap? Kay dili gyud ang tibuok nga tura ang buot pasabot ani. Ang buot pasabot niya nga dili hingpit mga kaigsunan, ang bahin lang gyud ni sa dugo sa mga mananap nga gihalad nganuan. Kay sa Salmo 19:7 giingon ni Salmista David, ang balaod sa Adonai hingpit. No? Hingpit ang balaod sa Adonai. Samtang kang Pablo, niingon siya dire, ang balaod sa mga Hudyo, dili hingpit. Mga Hudyo, lahi ang balaod sa Adonai. Ang balaod sa Adonai, hingpit. Bot pasabot, ang Torah, hingpit. Pero unsang balaora ang bot pasabot ni Pablo niini? Matod pa niya, ato'y padayon, anino lamang kini sa maayong mga butang nga o maabot. Ang samang mga balaod, gihalad kanunay matagtuig. Kung sa mga balaora, halad kanunay matagtuig. Busa unsaon man sa balaod sa paghingpit sa mga tao nga moduol sa Elohim, pinaagi ni ining mga halad. Mga halad ang gisgutan katong mo na gitawag niya dili hingpit. Ang balaod di ay bahin sa mga halad, mga kaigsunan. Aron dili mo masaag sa pagsabot, timan igyod mga kaigsunan nga ang context dire sa Hebrehanon 10 mao ang bahin sa halad nga dugo sa mananap. Dili ang bahin sa Shabbat. Kay kung dili ka makamaong mosabot sa context, maapil nimo ang Shabbat o uban pang mga sugo. Mo na diferensya sa mga Kristiyanos. Versikulo 2. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Elohim, dili na unta sila mubati nga sad-an gihapon o wala na untay mga paghalad nga himuon. Sa 3, apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdom sa mga tao sa ilang mga sala. Kay ang dugo sa mga turong baka o mga kanding dili gayud makawagtang sa mga sala. Mga igsoon, temporaryo regida ito. Mga kaigsonan, sa ato pa pugong pulso lang ba? Aron ng ilang sala, dili gayud magtanto magtipunog. Mga kaigsonan, dunay halad nga gihatag ang Adonai sa ila aron ang ilang mga kasalanan mahatagan og remedyo aron dili gyud magtipon og mga igsoon sa atubangan ng ilang kasalanan pinaagi sa ilang paghalad og dugo sa baka og dugo sa kanding para sa ilang mga sala. Mao toy balaod nga dili hingpit kay ngan man kada tuig ginasubli, kada tuig kada Yom Kippur maghalad sila og mga dugo sa baka kanding para sa ilang mga sala. Sa mao ni nga halad mga igsoon ang natapos kay gipulihan na kini sa hingpit nga halad nga mao ang dugo sa atong Adonai Yeshua. Nga mao gayod mga kaigsunan ang tinuod nga makawagtang sa atong mga sala sa hingpit gayod. Walay lain ang dugo lamang
sa atong Adonai Yeshua Misaya. Maoy tinuod og hingpit nga halad nga makawagtang sa hingpit gayod sa atong mga sala. Mga igsoon, dili di ay ang Shabbat maoy giwagtang. Monitiman aninyo ha, dili ang Shabbat maoy giwagtang. Versikulo 5, tungod niini sa dayon ng anhi ni Yeshua Hamashiach sa kalibutan, miingon siya sa Elohim, dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mananap. Apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Elohim aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Kay si Yeshua mga kaigsunan, mauman ang tumong sa balaod. Og siya sad ang gitumong sa mga halad. Og si Yeshua maugyod ang gianinuhan ni adtong mga halad. Mabitaw nga ang mga halad nga gipangayo sa dito sa Torah, bahin sa mga halad nga mananap, ang gipangayo wala gyoy tatsa, walay ikasaway, way dipikto. Ngano man ang gianinuhan ni ana mao ang atong Adonai Yeshua. Nga ang atong Adonai Yeshua wala gyoy tatsa, walay dipikto, walay sala bisan gamay. So, utso, og una sa tanan miingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunogon dito sa halaran, og dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa musala. Kining tanang mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Elohim aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Elohim ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Yeshua. Klaro. Ang tanang unsay giilisan, unsay gibuwagtang ang sakripisyo ra daay, ang mga halad, mga igsuon. Busa gisalikway sa Elohim ang tanang karaang mga sakripisyo. Mga sakripisyo bahin sa dugo sa mga mananap. O giilisan kini sa sakripisyo sa atong Adonai Yeshua. O kay nailisan naman, mo nang wala halad karon. Diba? Mo nang wala halad karon mga kaigsunan. Unsa ra di ay ang gisalikway sa Elohim? Diri nimo maklaro ha? Unsa ang gisalikway? Ang karaang mga sakripisyo. Dili di ay ang mga kasuguan. Dili di ay ang napulo kasugo. O dili di ay ang tanang mga balaod. Labi na nga dili di ay ang Shabbat. Dili sad ang mga kapistahan ang iyang gisalikway. Kung dili espesipiko ra di ay sa mga sakripisyo nga mao ang mga halad nga mga mananap, mga kaigsunan. Busa tarongon ninyo og sabot ang Biblia, mga kakristyanuhan akong mga higala, aron dili mosipyat ang inyong pagsunod sa kabubuton sa Elohim. Sa versikulo 10, tungod kay gituman ni Yeshua Hamashiach ang buot ipabuhat sa Elohim kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad siyang kaugalingong lawas sa makausal lamang ug alang sa tanang panahon. Sa ato pa, wa nay expiration, walay limit sa panahon ang epekto sa dugo nga gihalad, ang sa kaugalingong dugo sa atong Adonai Yeshua nga iyang gihalad. 11, adlaw-adlaw ang matagpare nga Hudyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tumanon og nagsubli-subli paghalad sa mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyo dili gayud makawagtang sa mga sala. 12, apan si Yeshua naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo epektibo hangtod na gayod sa kahangturan. Klaro? So unsa pa may silbi kung maghimo kag halad nga baka, kanding, dugo imong halad, sa silbi ana, wala na naikwenta mga kaigsunan. Kay ang sakripisyo sa atong Adonai Yeshua, matod pa nga mao ang pag-ula niya sa iyang kaugalingong dugo, epektibo hangtod na gayod sa kahangturan. Hangtod sa atong panahon karon. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Elohim. So, ang halad ni Yeshua, epektibo hangtod sa kanturan, mga kaigsunan.
So dili na nato kinahanglanon pa ang dugo sa mga mananap alang sa atong mga sala, di ba? Kay mao kana ang natapos pinaagi sa halad sa atong Adoniswa. Mauna ang buot ipasabot ni Apostol Pablo didto sa Roma 10:4. Nga si Yeshua mao ang katapusan sa balaod ug kana nga balaod specific ragyod di ay sa mga sakripisyo nga mga mananap. Walay labot ang Shabbat, mga pista o ang napulo kasugo. Pero unsa may nakaon sa mga theologians nga mga leaders nato, mga kaigsunan, mga Kristiyanos atong mga reliyon, say nakaon nila nga ilamang gidoktrina nga pati naman ang Shabbat napagan sa ilang pagsabot sa Roma 10:4, pati ang Shabbat napagan, ang mga kapista napagan nila, apil ang mga balaod napagan, ang uban pang mga sugo. Muna'y sayop nga pagsabot sa Biblia, mga kaigsunan. Na diay ang bot ay pasabot ni Apostol Pablo nga giwagtang ang mga halad. Di ay bahin sa dugo sa mga hayop. Versikulo 13. Didto naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Elohim nga tumbanan sa iyang mga tiil. Bosa pinaagi sa usa ka sakripisyo gihingpit niya hangtod sa kantoran kadtong nahinluan sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo Ruach HaKodesh. Una sa tanan nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila inig abot ni adtong mga dawa, nag-ingon nga Adonai. Ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing ug isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. So unsaon ang pagkawagtang sa balaod di ay nga di gyud ay mawagtang ang balaod, mga kaigsunan. Kung di gyud ay mawagtang ang Shabbat, ang Torah di mawagtang, ano man ibutang manggani day niya sa atong kasing-kasing sa atong panahon karon. Iya mangganing isulat sa atong hunahuna nan unsaon pagkawagtang. So, ang giwagtang ragidi ay, kato ragidi ay bahin sa halad sa dugo sa kanding, mga kaigsunan. Kay ang kinatibuk-an sa balaod, nga giingon ni Salmista David nga ang balaod sa Adonai hingpit, isulat na sa Adonai sa atong kasing-kasing. Isulat na niya sa atong mga hunahuna, mga igsoon. O niya miingon siya, versikulo 17, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala, og daotang mga buhat. Salamat sa Adonai. 18. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglan ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Sa ato pa, hingpit na ang atong sala giwagtang sa dugo sa atong Adonai Yeshua. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglan ang halad sa pagwagtang sa sala. Gipasaylo na ta sa atong Adonai Yeshua. Giula na niya ang iyang bililhong dugo dito sa Kalbaryo aron kitang tanan mahugasan, kitang tanan mapasaylo. Apa nasayod ka ba kung sa unsang paagi nga makabenepisyo ka sa dugo sa atong Adonai Yeshua? Sa unsang paagi nga ang iyang dugo muipikto diha kanimo kung ikaw mutuo kaniya. Kung mutuo ka o mudawat ka kang Adonai Yeshua, ingon nga atong manluluwas, muipikto ang iyang dugo diha nimo mapasaylo ka. Pero ang mga Orthodox nga nagsalikway, bisag Hudyo pa sila, ngalan nga wa nila tuohi ang atong Adonai Yeshua, ngalan nga ilang gisalikway ang ilang Misaya, ang dugo ni Adonai Yeshua, dili mo ipikto kanila. Bosa ang sala karon sa mga Orthodox, nagtipon og na. Mga igsoon nagtipon og na, mapasaylo lang sila kung ilang i-acknowledge ang atong Adonai Yeshua nga mao ang ilang Mesyas, mao ang ilang manluwas. Pero hangtod nga dili nila dawaton ang atong Adonai Yeshua, ang ilang mga sala wa pa mapasaylo. Kay ang epekto lamang sa dugo ni Yeshua, mo epekto lamang ang dugo ni Yeshua kung siya imong dawaton og tuohan. Mao na ha, ang natapos nga balaod mao ang sakripisyo sa mga dugo sa baka, dugo sa kanding. Roma 10:4 mo na gisulti diya. Kay si Yeshua mao ang katapusan, buti pasabot siya ang katumanan sa balaod aron himuong matarong sa Elohim ang tanan nga may pagtuo. Sa Hebreo, mga kaigsunan, ang gitawag og ang katapusan sa balaod sa Hebreo na taklet hatura. Si Yeshua siya ang taklet hatura.
buti pasabot, ang pulong taklet sa English means purpose or aim or point. So, sa ato pa, si Yeshua, mao ang katuyuan. Mao ang katuyuan, mao ang katumanan, mao ang tumong sa balaod. Mao na sa Hebreo, sa insakto gyud nga translation. Gikan gyud sa Hebreo, ang buot pasabot di ay sa Roma 14 is kanang unsa na kanang taklet hatura means purpose. Siya ang tumong, siya ang katuyuan, siya ang katumanan, mga kaigsunan sa mga balaod. Kay ang balaod gisulat para kaniya. Mo nang niingon bitaw siya Dionisio nga kung nagtuo pa kamo kang Moises, mutuo sab unta kamo kanako, kay si Moises nagsulat man bahin kanako. So hangtod sa sunod mga igsoon, I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Israel kay mabuhay ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matep Gideon Silva, magaingon kaninyo nga bulahan ng tao nga magasusi sa walaang kasulatan, magatuog magatuman niini. Hangtod sa sunod nga higayon, Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon siya nga naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.